Nagsugod na ang anti-colorum operation sa LTFRB Region 9. Human ang palugit sukad ang deadline sa PUV consolidation niadtong katapusan sa Abril. Anong report? Gisugda na matud pa sa LTFRB 9 ang pagpanakop sa mga gitawag nga karon nga kolorum nga mga public utility jeepney nga nagabiyahe gyapon sugod Huwebes. Kini ang mga sakyanan nga wala pa nakapag-consolidate hangtod niadtong April 30 nga deadline alang sa PUV modernization program sa gobyerno. So far sa pagkakaroon, wala pa update sa amo kung pila pa'y nadakpan na mga allegedly color ng mga jeepney. Actually, na sila penalty pero it is the LTO who can determine. Si Bernardo Enriquez kinsa mag 28 ka tuig na nga jeepney driver, nabalaka nga mawad-an og trabaho bisan pa man nakapag-consolidate na ang ilang kooperatiba. Naidean siya na pa si Cosa de mi otro trabaho sa driver lang man din yun. Sumala sa LTFRB 9 nga pwede gyapon makabaton og trabaho ang mga jeepney driver nga posibleng dili makapamasada gumikan sa posibleng kakulangon sa mga bagong unit nga sakyanan sa usa ka kooperatiba. Mamahimo sila nga modangob sa ubang ahensya sa gobyerno sama sa TESDA for scholarship o di ba ka mo apply sa laing kooperatiba nga dunay bakante nga trabaho isip jeepney driver. Gikinahanglang lang sa nga modangop una sila sa buhatan. Dugang sab sa LTFRB 9 nga aron maka-avail sa equity subsidy ang mga transport services entity, gikinahanglan sa buhatan nga isumite ang gikinahanglan nga alternative certificate ngadto sa central office. Sa pagkakaroon, naghulat ang uban nga mga transport services entity, yung mga cooperative ng alternative certificate. Kanang alternative certificate, mag-apply sila sa bangko kung kay kinahanglan man gud ang alternative certificate kung wala pa LPGRP ang kuan ang na certain LGU. Sa tala sa LTFRB 9, ana sa 88.13% ang total nga unit nga mga PUJ ang nakapag-consolidate sa rehiyon. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.